citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, senior citizen sa Agusan del Sur, gitabangan og tigbas, patay! Tagumenyong nagtuo sa Law of Attraction, top-notcher sa Criminology Licensure Examination. O lalaki magpalusot unta og daghang marijuana sa Davao City, naharang sa checkpoint. Sa detalye sa ato mga balita, gitabangan og tigba sa tulo ka mga sospitsado ang usa ka senior citizen hinungdang namatay. Nadakpan sabdayon ang tulo ka mga suspect sa gipahigayong hot pursuit operation. Ang hinungdan ang gitugway lamang nga kabaw. Ani ang report ni Arjun Sabal de Ramones. Nabilanggo na ang tulo ka mga suspect kinsa mitabang og tigbas patay sa usa ka senior citizen nga mag-uuma nga natigayon sa Puro 4 Barangay Bitanagan, San Francisco, Agusan del Sur pasado alas 5 sa hapon ni adtong Enero 29. Gitugway nga kabaw ang gitudlong hinungdan sa pagbuhat sa krimen. Kasong murder ang giatubang sa tulo ka mga dinakpan. Daling nasikop ang mga suspect humang naglunsad og hot pursuit operation ang San Francisco Municipal Police Station batok kanila. Sa investigasyon sa San Francisco Municipal Police Station, samtang anaa sa iyang panimalay ang biktima, kalit miadto ang mga suspect nga lango sa ilim ng makahubog. Giila sa otoridad ang mga suspect nga sila Noel Lucanias Semeros, 42 anyos, Ricky Corvera Cervantes, 35 anyos, og Richie Corvera Cervantes, 35 anyos, mga mag-uuma usab ug mga residente sa nisgutang lugar. Base sa among investigasyon nga nahimo, no, katong tulo ka suspects niadto sila dito sa balay sa biktima. Nya medyo nakainom ning tulo atong panahon na nagkalalis tungod ra pod sa ilang kilalisan katong kabaw nga ang ilang gipasanginlan nga nagbuhi sa kabaw katong biktima, no. Mao tong nagkalalis sila kay wala man sa biktima gihimo. Ang paglalis nila dito nahitabo nga gitigbas dayon sa isa sa suspect katong biktima atong panahon na kay nagkalalis naman sila. Unya dito na dayon sunod-sunod ang uban niya nga kauban dito ni apil na pud og kuan pagpanglunggab. Samtang ang biktima giila nga si Jose Malinaw Dugay, 60 anyos nga residente sab sa lugar. Base sa impormasyon gikan sa barangay, walay daotang record ang biktima. Usa ni siya katao nga buutan kay wala ni siya record diri sa among barangay since nga pagsugod niya puyo da sa Purok 4. So membro na siya sa senior citizen. Basta sa among pag-ila saya buutan na siya nga pagkatao. Matud sa iyang mga silingan, maayong tao si Dugay. O suod yun may si Dugay. Buotang yun na siya nga tao, bisag asa na siya nagpuyo. Wag na siya idukit sir. Diya man na siya mag-istambayan sa among tindahan. Buotang yun na siya. Ang mga bata, ug makakwarta siya. Ug muduol sa iya, palitan niya pagkaon. Tambag ni Police Chief Master Sergeant Laureto sa katawhan. Ang mensahe namo dinhi sa San Francisco sa police station, ang among mensahe gud sa katawhan nga magpailubon lang, no. Kung dunay kasuko sa imong isig katao, dapat istoryahon sa tarong nga mga pagproseso. Dili agi og hinubog o inisog. Ang pag-inom sa ilim ng makahubog dapat adunay limitasyon kay ang inom nga walay pagpugong, walay maayong ikatabang ug usahay musangko sa disgrasya. Arjun Sabal de Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe.
Nilusot sa Davao City ang usa ka lalaking sakay sa bongo truck human maharang sa checkpoint sa TF Davao sa barangay Lasang kay nagdala og pinaugang marijuana. Ang suspect giila sa mga sundalo nga si Constancio Sasidor III, 49 anyos, residente sa Katalunan Pequeño, Davao City. Subay sa report sa TF Davao, sakay sa bongo truck si Sasidor pasulod sa Davao ug dihang giinspeksyon na diskubrihan ang daghang marijuana nga mukantidad sa 90,000 pesos. Gi-turn over na sa Bunawan Police Station ang suspect. Niadtong Enero 28, 2022 nasignit sab sa mga sundalo sa TF Davao checkpoint sa Barangay Lacson, Kalinan District ning syudad ang balor 5,000 pesos sa pinaugang marijuana nga buot ipalusod sa suspect nga giila sa mga otoridad nga si Rofo J. Edison Galabin, 20 anyos, taga Migkawayan, Kalinan District. Pagkaugma Enero 29, 2022, balor 26,880 pesos sa gituuhang shabu ang naharang sa lasang checkpoint nga gitipigan sa suspect nga giilang si Abdul Wahid, taga Bunlag Tamay, taga Mati City, Davao Oriental. Gipang intrigo na sa mga police station ang mga dinakpan. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nagamit na ang medical waste treatment facility sa probinsya sa Sarangani nga kayang moproseso og 1.6 toneladang sulod sa 8 ka oras. Ang pasilidad nakakonsepto sa programang Sulong Kalikasan sa probinsya. Samtang nakaplano na sab nga itukod sa Sarangani ang plastic recycling facility. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gikonpirma ni Rolando Tuballes ang Pendros Sarangani nga 100% na nga operational ang medical waste treatment facility nga gimuntar sa Sarangani Province. Sumala sa Provincial Treasurer's Office, sulod sa tulok ka adlaw nga pagproseso sa 4 ka tonelada nga medical waste gikan sa mga pampublikong hospital sa probinsya, naka-income kini og 120,000 pesos. Ang pasilidad gitawag og pyroclave nga kayang mutunaw og 1.6 ka tonelada sulod sa 8 ka oras. Nakakonsepto ang Sarangani Medical Waste Treatment Facility sa tinguha ni Governor Steve Chong Biansolon sa iyang programang Sulong Kalikasan aron dunay saktong kabutngan ang mga infectious waste, pathological waste, pharmaceutical waste, lakip na ang uban pang toxic o hazardous materials. Subay sa Republic Act No. 6969 kung Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act, ginadili ang pagsunog ug pagsagol sa sanitary landfills sa mga munisipyo nga nagadawat og solid waste gikan sa mga kabalayan ug establishmento aron walay mahitabong polusyon ug kontaminasyon. Dungan sa pagproseso nga mahimong level 1 hospital ang Kiamba Municipal Hospital nga gisundan sa Glan, Malungon ug Sarangani Provincial Hospital. Alang sa accreditation ug renewal, gikinahanglan sa Department of Health ug PhilHealth ang waste management sa mga ospital. Gidumalaan sa probinsyal nga gobyerno sa Sarangani ang Municipal Hospital ubos sa Provincial Health Office. Gigahinan og pondo sa Kapitolyo sa Sarangani ang Medical Waste Treatment Facility nga giaprubahan sa mga board members ug mga opisyal sa Sarangani Capitol. Gitukod sa 3 ka hektaryang luna sa Barangay Bagakay sa Alabel ang treatment facility nga mao'y gibutangan sa mga makina ug temporary confinement area ug Category 3 sanitary landfills nga mailubngan sa treated ug shredded waste human moagi sa pinakainit nga temperatura. Income generating ang medical waste treatment facility sa Sarangani Province. Gani, makakwarta ang lokal nga panggamhanan sa Sarangani kung dunay gusto magpa-decompose sa ilang mga healthcare waste nga ikarga sa biohazard truck. Gilantaw sa LGU Sarangani nga posibleng ang medical waste treatment facility nga naa sa ilang probinsya ang sunod adtuanan sa rehiyon sanglit wala pay makina nga susama niini ang Gensan ug dili makakaya sa dakong bulto sa hugaw ang anaa sa South Cotabato. Dunay maayong pyroclave apan nahimutang kini dinhi sa Davao City. Gawas sa medical waste treatment facility, magtukod usab og plastic recycling facility sa Sarangani nga gikumpirma ni Pendro Officer Tuballes. Magikan sa Environmental Management Bureau o DENR-EMB ang mga makina alang sa plastic recycling nga milyon usab ang kantidad. Ang maong makina makamugna og brakes, lingkuranan ug uban pang produkto
gikan sa plastic nga iagi sa proseso. Ang mga ordinaryong residente sa probinsya sa Sarangani ang makakwarta ug makabenepisyo sa maong pasilidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Law of Attraction. Kini ang gituuhan sa 23 anyos nga top-notcher sa Criminology Licensure Examination nga taga Tagum City. Iyaha kining giklaim na pulo ka bulan una ang examination. Ani ang report. Napulo ka bulan una ang 2021 Criminology Licensure Examination. Giklaim ng daan sa 23 anyos nga si Brenel Abilia nga taga Tagum City, Davao del Norte nga manguna siya sa examination. Gani gipost niya kini sa iyang Facebook account niadtong Pebrero 2, 2021. Paggawas sa resulta niadtong Biyernes, nakakuha si Brenel og 90.75% nga ratings sa examination. Wala man niya ma-perfect ang score apan siya ang number 1 sa 11,610 ka mga mipasar sa examination kung asa 33,983 ang mikuha nitong December 2021. Naglaro lang kami ng ML. Nag-chat sa akin sir ba na may result na daw. Tinignan ko yung prc.gov.ph sa site talaga nila sir din. Pumunta ako sa site nung mga top-notcher. Then pangalan ko talaga sir. Nakita ko pangalan. Thankful ako kay God sir kasi yun na nabigay niya yung hinihiling ko sa kanya. Sumala ni Brenel, dili siya honor student dihang migraduar niadtong 2019 sa University of Mindanao Tagum Campus. Wala gani siya mag-summer class aron magtrabaho isip food stall attendant gawa sa ilang eskwelahan aron masuportahan ang iyang pag-eskwela. Wala sa plano ni Brenel nga mokuha og criminology apan tungod sa suporta sa iyang paryente sa financial nga aspeto, mikuha siya niini. Housewife ang inahan og welder ang amahan ni Brenel. Happy sila sir kasi grabe yung mga sacrifices din nila sa akin sir. Kasi wala pa kasi ang trabaho sir. Aminado si Brenel nga adunay mga babag sa pagpangandam niya sa board exam hatod sa pandemya. Gani mi-apply pa siya isip call center agent, warehouse worker, samtang nagpaabot sa exam. Meron ding time na nag-stop ako sir kasi kailangan maghanap ng trabaho. Nang-apply ako sir pero hindi ako sinurte nun. Kaya yun, tinuloy ko na lang yung pag-study sir. Determinado si Brenel nga mag-top-notcher siya sa iyang batch tungod sa iyang performance atol sa review, diin siya ang nag-una. Yung expectation ko sir, mga 80% po sir sa nung nakaraan. Pero as we take the first exam sir sa December 12, yun, nalumural talaga kami sir kasi ang hirap talaga sir. Parang pang new curriculum na ata yun. Kaya simula sa pag-exam ay December 12 hanggang ngayon, hindi ako nag-expect sir. Sagad sa mga criminology passer musulod pagkapulis. Pero si Brenel, buot magtudlo sa review center, udi kaha sa universidad. At tangi! Medical Waste Treatment Facility sa Sarangani Province na himong income generating sa probinsya. O 500 ka mga pamilya sa Tulunan, Cotabato benepisyaryo sa housing project sa NHA. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Kapin 500 ka mga pamilya gikan sa 5 ka mga barangay sa lungsod sa Tulunan, Cotabato ang makabenepisyo sa ipatukod nga mga balay sa National Housing Authority kon NHA. Usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon sa NHA Region 12 kuyog ang municipal government sa Tulunan alang sa pagsugod sa konstruksyon niini niadtong Enero 31, 2022 sa Barangay Magbok. Magikan sa Barangay Batang, New Caridad, Magbok, Paraiso ug Daig ang mga makabenepisyong pamilya nga grabing apektuhan sa pagtayog nga kusog nga linog niadtong tuig 2019. Gipasalamatan ni Engineer Zinaida Cabiles, ang Regional Manager sa NHA 12, ang tanang misuporta kanila aron mahatagan og permanente og disenteng Pinoy-anan ang mga benepisyaryo sa proyekto. Sukli sab niini ang pagpasalamat sa mga benepisyaryo sa housing project. Gitambungan ang groundbreaking ceremony sa LGU barangay officials, mga personahe sa probinsyal nga panggamhanan sa Cotabato, NHA 12 ug Kidapawan City District Office ingon man mga benepisyaryo sa pabalay. Gipaniguro sa 27th Infantry Battalion ilawom sa 103rd Brigade sa Philippine Army nga dili na gyud nila papurmahon og balik ang mga rebelding New People's Army kon NPA kay sila karon ang nagdiktar sa tempo sa mga kanhi gitawag nga red areas pinagi sa pagpahigayon og peace builders training sa mga residente ug kanhi miyembro sa NPA nga nanguna sa pagpatuman sa kalinaw. Ani ang report ni Norin Michelle Igunia. Nahuman na ang unang hugna sa 7 ka adlaw nga PC Builders Training nga gilusad sa 27th IB alang sa mga barangay nga sakop sa Pakibato District nga kanhe apektado sa insurhensiya. Buot sa mga sundalo nga masustiner ang ilang nasugdan nga kalinaw sa 7 ka mga barangay aron dili na makaporma og balik ang mga rebelde. Ilado ang Pakibato kaniadto na red areas kun daghang NPA nga kanhi kuta sa Pulang Baga ni Command 1 sa namatay nga si Leoncio Pitaw alias Commander Parago. Ang uso sa mga dakong partisipasyon nako kami kay ang pagsuporta didto sa pagbugna sa usa ka grupo nga ginatawag nga peace builders aron dili na makasulod pa ang CPP, NP, NDF sa kanhi nga ilahang bastion sa masa, bastion sa hukbo, kundili mutabang ni sa gobyerno o sa AFP aron mapugungan na gyud ang ilahang pagsulod. I-note lang gud nako nga ang Pakibato District Banggod usa siya sa pinaka essential no nga lugar nga kung asa priority gyud siya sa Southern Mindanao Region Committee tungod kay naa siya sa tunga sa naa siya sa political center sa Mindanao. 40 ka mga kanhi miyembro sa NPA ang gipailawom sa 7 ka adlaw nga peace building training gikan sa mga barangay sa Pakibato proper, Lumiad, Malabog, Panyalom, Salapawan, Mapula, Tapak ug Colosas. Resulta kini sa pagtambayayong sa mga ahensya sa gobyerno, militar, kapulisan, mga IP leaders, ingon man mga private stakeholders nga dunay hiniusang tumong ang makabot ang kalinaw ug ang pakigdait sa mga lugar nga kanhing nahimong pugad sa mga CPP-NPA. Sumala sa militar, napay 2 ka batch nga ipailawom sa training aron makabot sa hingpit ang kalinaw sa lugar. Sanglit ang makahuman sa training mao nay manguna sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Kasama naman kasi sa doktrina lagi ng CPP, NDF ang mag-recover ng mga areas na na-clear na nila, na-clear na ng AFP from CPGF declarations. Pero ang ginagawa lang natin ngayon is sinisigurado natin na hindi na talaga sila makakapag-organisa dyan at ma-prevent yung recovery efforts ng particularly yung SRC-5 ng SMRC at saka nung dismantle naman yung actually dismantle na yung SRC-5 and
and yung Guerrilla Front 55. Pero ito yung isang effort ng brigade ngayon na ma-prevent yung recovery effort nga ng CPP, NPA, NDF na. At ito nga yung isang programa na maganda talaga nating nagawa o nasimulan para ma-prevent talaga yung recovery efforts ng CPP, NPA. Nagmalinaw na sab ang pakibato tungod sa Peace 911 nga laing paagi sa anti-insurgency campaign sa lokal nga gobyerno sa Davao City kung asan nalakip ang paghatag og mga proyekto og trabaho sa mga residente. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte, stay safe. Miabot na ang karavan ni Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ngadto sa Agusan del Sur diin mulibot kini sa tibuok Pilipinas. Ani ang report ni Arjon Zabalde Ramones. Tawag ng atensyon sa daan. Gibida ni Vice Presidential Aspirant o Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang mga nadawat nga mga streamers kun placards nga gikan sa iyang mga supporters nga nagpaabot gilid sa kalsada atol sa biyaheng Pinas Caravan. Mahalin natin ang Pilipinas Ride sa Bislig City, Surigao del Sur. Ang dami naming mga kaibigan sa daan na nakita namin naghanda ng kanilang pag-welcome sa akin at naghanda ng mga streamers at mga regalong bulaklak. Marami akong hiningi, kinuha sa kanila, sabi ko sa kanila kung pwede ko maging remembrance sa day 1 na mahalin natin ang Pilipinas Ride. Gama sa mga recycled materials ang mga placard sa mga supporters sa mayor, sama sa karton, dahon ug uban pa aron ipadayag ang ilang pagsuporta. Karon ang ikaduhang adlaw sa motorcade, may bisita sa lungsod sa San Francisco, Agusan del Sur ang mayor. Kuyog sa grupo ni Mayor Sara, ang gobernador sa probinsya ingon man ang mayor sa lungsod. May hapitsab sa balay sa mga paredes ang mayor nga dugay ng taga-suporta sa ilang pamilya, una pa man ni dagan sa pagka-presidente ang iyang amahan nga si Pangulong Rodrigo Duterte. Nagkayagaw ang mga supporters dihang naabot ang mayor. Iya kining gipang kumusta dungan sa pag-selfie kanila. Sama na lang ni ining grupuha, malipayon sila nga ilang nakita ang mayor. Hi, happy sir. Happy nakita namo siya sa personal. Malipayon kay mi. Kamot may paragyud siya. Kinasing-kasing namo nga amo siyang ibutar sa pagka Vice President. Gawa sa iyang pagpangumusta sa iyang mga taga-suporta, may hatag usab og mensahe ang mayor. Daghang salamat sa inyong suporta, o daghang salamat sa inyong pagdawat, o daghang salamat sa inyong pagmahal sa amo ang pamilya. Thank you! Target sa biyaheng Pinas Caravan, mahalin natin ang Pilipinas Ride nga libuton ang Pilipinas sakay sa kaugaling motorsiklo sa mayor. Surigao City og Liloan Port ang ulahing destinasyon sa caravan karong adlaw. Samtang ug mga adlaw Pebrero 3, biyahing Summer Leyte ang iyang grupo. Sa Pebrero 28, 2022, gila umang mahuman ang caravan. Arjun Zabalde Ramones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. 20 ka mga pamilya ang napiling hatagan og ayuda sa gipahigayon nga outreach program sa Pungko Vendors Association sa Pasil, Barangay Pulo, Dapitan City. Pamaagi nila kini aron matabangan ang mas nanginahanglan karon. Nakadawat og bugas, dilata og noodles ang matag pamilya. Sumala ni J. Roslinda, ang presidente sa Kapunungan, nigahin sila og kwarta gikan silang matag adlaw nga kita. Nagtigom sila aron dunay ikapalit og ginagmay nga ayuda nga ilang ipanghatag sa mga pamilyang mas nanginahanglan tungod sa nasinating pandemya. Ang Pungko Vendors Association gilangkuban sa mamaligay og balot, tempura, fishball, buko juice ug uban pang pagkaon nga naa na maligya daplin sa baybay. Napurma ang grupo sa mga manindahay Hunyo sa milabay nga tuig nga gilangkuban sa 28 ka mga miyembro. Usa sila sa mga nahatagan sab sa lokal nga pagamahanan sa dapitan og ayuda pinaagi sa recovery program aron makabarog balik sa ilang negosyo. Gani sa milabayng semana, nahatagan ang grupo og makinarya gikan sa Department of Agriculture aron duna sila'y magamit og aron mas hapsay og limpyo ang ipamaligyang pagkaon. Mapasalamaton ang mga pamilyang nakadawat sa ayuda gikan sa grupo.
ato naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o syempre sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!